sa kaap. Asa man ka mo eskwela ni college nimo? Wabaling ko may baho. Magdagad ako ng papa kung asa ko ni paskulahon. Maayon ta parehas ng gyapon tag eskwelahan no? Mayon ta, Jane. O sa ginuta na ipagkagsultihan ako nimo. Pwede bang muhangyo ko nimo nga ikaw layo na bantay sa tindahan? Ha? Si Kuya Ralph day pa? Naibaw ba ka nga nato'y maabot na pamilya? Mabdos iyang uyab nga si Christy. Miingon to na ko nga nako no siya gi-applyan nga trabaho para gawas. Mularga sis gawas? Oo. Mao nga undang na sa karon tuig ka. Kaya huwag mo bantay sa tindahan, God. Tiguang na pod baya ko. Unya ang imo magguwa nga babae, dugay ra mato na minyo. Si Charles pod nga imo banghod. Dili pod makaundang. Kaya naman to'y gimintin nga grado. Ang lugon masabtaw ng scholarship kung dili mapadayon. Pa, Pero ay nagkabalaka. Puhon kung makakita taglaing paagi, pwede na ka nga mobalik sa imong pang-eskwela. Basin pali ay, magkatabang yun sa si kuya nimo sa imong pag-eskwela, puhon. pa. Ha? Dili ka makapadayon sa college? O, Jane. Mao ba? Parehas data. Ha? Imposible, sad. May issue sa kwarta inyong pamilya, good. Unya, di na hinuon ka makapadayon. Aris mabdos ko. Ah. Mao sa nihinungdan nga nakikita ko ni Muron. Ha? Unsaon man ni nato? Jane, tinuod ka? Huwag ka magbinuang. Wa lagi. Niya, tanawa ang piti. Duha ka linya nga puwa. Buti pasabot. Positive nga mabdos ko. Kinuo ko. Aris, sultihan na nato sa papa ni mos tinuod. Jane, ibaw kang di pa pwede. Bata pa kita. Anya ako. Unsaon naman lang ko. Jane, Mag 3 years na ta. Pero bisag kausa, wag ba hitabo nga imo kong gipila-ila nila. Jane, sorry. Isaad ako nimo. Kung matarong na ni akong kinabuhi, balikon ta ka. Ayaw na, Aris. Oh, Dili na ko mulaong panimo. Taas na kayong higayon nga sige na lang ako may mag-agad di mo. Ikapoy na ko. Ayaw ka bala ka. Buhion ko ning akong anak bisag wa ka. Jane. Pasaylo ako, Jane. Pasaylo ako. Di pa lang yun ako kaya sa pagkakaroon. Tapo ko'y mga pangandoy nga kinahanglan akong tumanon. Nanurigid mig mga kabalayan ron, sir, kay nangita mig pwede na mong kasponsoran para kolehiyo nga mga less fortunate. Mao ba day? Mm. Naunta ko'y anak na undang in town kay usaon. Di naman ako kaya, God. Kinintindahan na mo. Nagkawa na sa iklaro. Pero, Pwede ko, anak, te? Aris, Pa, gusto kay kong makapadayog eskwela pa. kaya ni mo. Ang tindahan, usaon naman lang. Ay, kabala ka pa. Kaya ako na ko. Dong Aris. Sige. Nia ang mga requirements para sa scholarship application nimo, oh. Og once ma-provide din nimong tanan,
Contact lang anang number nga naa sa ubos, ha? Sige, te. Salamat. Yo! Yo! Patis! Ya asin pod! Sige, Dong. Kadito, ha? Kagli. Hindi mo lalim ng idungan ang pag-skwila o ang pagsige ng bantay din sa tindahan. Sige lang. Agwantawan ko lang yun eh. Hangtod nga, makahuman ko sa kong pag-skwila. Pila rami tayo pagdagan sa panahon. Si Jane ka. Kumusta na ka siya? Recorded by X Thunder Gaming. Taod-taod na po nga, wala ko'y balita pa niya. Wala sa siya update sa iyang social media accounts. Sorry, Jane. Sorry, good kayo. Mayong pag-abot, Ralph. Pasensya na kayo ninyo pa. Huwag ko ikadalit ninyo. Usaon nga, pakyas man ko sa akong pagpanarbaho dito sa gawas. Naskaman hinoon ko. Ay, okay na na, uy. Ang importante, luwas ka. Mayong pag-abot, kuya. Salamat, Aris. Pa, doon ako'y problema pa. Unsa man na. Huwag ko'y kwarta para inigpanganak sa akong asawa. Pila ra ba ko kabuhan dito sa gawas unya na naskam pagid ko. Ay, sus. Naay income da sa tindahan, oh. Kana na na'y kuhai. Og Aris, nahibaw ko nga nagtigom sa kagkwarta. Sa sige ni mo og bantay sa tindahan. Ipagamit lang sana ni kuya ni mo. May na lang na makapuno-puno. Sige, pa. Wara di gapoy kwintang kong kahago sa pagbantay sa tindahan. Kaya nga akong tinigom. Mapunta ram day gihapon sa asawa ni kuya para sa iyong pagpanganak. Paita ni. Maning kamot ang igug ako. Aron puhon. Dili ko makahasol ni Papa. Anak, sa inyong tanan nga managsuon, ikaw magyipabor kaayo. Doon ay nindot ka trabaho. Nabagi si kuya ni mo. Sige, bitaw kong tabang pa. Ganun des, kuya. Usaon nga, mablos naman po ng iyang asawa. Pa. Alang lain na pagsabot, ha? Oh, Pero, angay tingali nga eh. Istoryahan na ng bus kuya. Gadi magpalabi og panganak. Di sa tanang panahon pa, nakipundo. O nakippundo. Unsaon na lang si Bako kung doon na tayo mga emergency. Kinsa may lain na yung kadaulan. yawa ka ra. Niarang-arang lang gani ka. Taas ka na kaing manulti. Ah, Uy, Aris, igsuon pagyahapon na nimo. Obligado ka mo tabang kay igsuon na nimo. pa. Si Ate Aryan. Ang maguwan akong babae. Unsab kay Toyo, ani. Hello? Dong Aris, pasensya kayo kahakong nanawag ko ni mo gingon anding orasa. Te? Naghila ka? Dong pwede ko
sitwasyon sa mga bata. Hapit na biya nila exam. Ate, di ba giing na naman ka? Buwagi na nabana ni mo kay wanay ayo. Dong lisod kaayo. Nami mga bata. Unya ikaw. Okay ra gid ka nga. Mo na sitwasyon ninyo. Kung magdako ang mga bata nga, mo na makita nila silang amahan o ginahan nga magsigig away. Dong, please. Ayaw na lang ko't pagsigigiyaw-yaw. Ayaw do nga agi akong stress rong panahon na. Makapahuwa man ka ko. Ay. Sige. Asam na ko isen. Uy, karon nam ding Sabado ang birthday nako. Mag-unsa ka ko ugma, no? Makipangaon lang ko nilas gawas eh. Na, dili ko pwede halis eh. Pasensya kayo. Naku importanteng lakaw ug magod. Mao ba kuya? Sige na lang. Okay ra. Si Papa Sway, o baka si Arian. Sige kuya. Tawagan ako. Na, dong pasensya kaayo. Dili ko pwede. Magipangaon sad akong bana na mo good. So nagka-okay na mo si mong banat eh? O dong, ingon na ra magyud ni mag-away good. Magkauli ra dayon. Grabe sa ninyo eh. Makapahiubos mo muna ko. Oh, Aris. Wiyan, higikog toyo ni mo aron nga makikistorya ni mo. Doon sa imo nga gichat sa group chat sa atong pamilya. Sa may problema ni mo? Ano namuhi-buhi na mahinuong ka sa tanan ni mo mga natabang sa atong pamilya? Kontra detos buot ni mo? Grabe pa. Hasta ikaw. Wa ka mahinumdum unsa rong adlaw pa? Ha? Birthday na ko ron pa. Pero bisag usa ninyo, wa gyud na kahinumdum. Pero kung doon na gani mo ihangyo na ko, doon na may pangayoon. Bisag kadlaon pa na, di mo magduhag-duhag tawag na ko. Di man ko gustong mamuyboy. Pero kung ako na gani ang magkinahanglan ninyo, wa mo. Pero gusto mo, kung kamo mo'y magkinahanglan na apirmi. Kay kung wa ko'y gahatag, ako pa hinoy bati. Kana tungod kay wa ka pa'y obligasyon. Huwag ang mo mga isuuna na. Nasayop ka ba? Nasayop ka? Gitalikdan ako ang akong obligasyon sa babae nga bugtong na akong gimahal para ninyo. Unsa? Wa gani ko magkaila kung unsay pangan sa kong anak ron o kumusta ang iyang kahimtang. Aris, Pasensya na ba? Pasensya na. Oras na sa tingali nga ang akong kaugalingon na sad mo'y akong unahon. Aris. Hakbang sa lupay pa. Nangayon akong pasaylo sila sa papa, ingon man ang akong mga igsoon. Pero karon, na-realize na ko nga dili siguro maayo nga magsige na lang kong hatag. Kay unsaon nila sa pagkaton kung na ako pirmi nga musaw silang problema. Karon, nagka-communicate migbalik ni Jane para sa among anak. Og, aning kamot yung kong mayo, nga mahatag na ko niya ang tanang hulip sa mga katuigan, nga wa ko siyang kiliran. Pasalamat na sa ko ni Jane nga gihatagan ko niya higayon, bisan pa man sa kong gibuhat nga pagtalikod niya sa kong obligasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mo kita mga higalan kaagi ni Aris nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan. Ako naman muna. Dahan-dahan na Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, dekang salamat sa inyong pagpaminaw. sa kung May adlaw kaning tanan nga mga suking tigpaminaw ni handumanan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Clyde. Sa di ba na ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi na kita mahal. hindi na kita mahal. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga tagatayod Konsolasyon Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Clyde. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Dina. Love na sa tika, Clyde. Subot mong ipasabot. Gisugot na ko nimo. Kita na? Oh, Clyde. Kita na. Yes! Mag-propose na ka? O ma, o plano na akong musitol down. Wa na. Patay ta ni Dong John. Ma. Ha? Ano man day ma? Unsam day problema day? Nakapamabdos ning manghod ni mo. Usa? Kuya, sorry kayo. Huwag na ko tuyo ako ya. Ay nagbinugo man. Bata pa kayo pero nisoda ng butanga. Usaom na nga imo man ang obligasyon dyan. Kay ikaw may amahan. Nga, nag-eskwela pa ba ka? Aw. Usao na pa unta ta nag-eskwela. Ma. Ay. Sige, sige. Ako'y bahala nga mo support nimo. Padayon sa iyong pag-eskwela. Salamat kay kuya. Imaw ba? Sa ato pa, di lang sa gyud ka mag-propose di na. O ba, lisod na. Napunan akong gastuhan. Huwaton lang siguro na ako nga makagraduate si John. Una ko mag-propose niya. Kuy, ay palabig dugay do. Kay basin og madugay mapunan si Dina og paabot mo na saon lang. Oh, bye. Happy 5th anniversary, Pinangga. Happy 5th anniversary. Asa na? Ang akong gift. Kada anniversary mo, hatag bagyo ka na ako. Pinangga, naibawabay agi ka nga, gipit kay ko karon. Daghan kayong mga nahitabo sa niaging buwan. Unya, ako raw may gisaligan sa akong pamilya. Mao ba? Sige, okay ra. Pasensya na kayo ha. Sige lang, sa sunod, mamawi ko, okay? Basta makaluag-luag na ko po. Sa pagkakaroon, sige pasad og monitor ni Papa kay mura siya naigipamati gud. Pinangga, mamawi ra gid ko nimo.
Dong, wa na si Papa di mo. Usa? Ang problema kay wa ra ba tay funeral plan. Wa tay kwarta pagpahimutang og sa pagpalubong ni Papa di po. Ako rin bahala, ma. Mangutang ko. Pangga, happy ta mag 7 years. Asa man ta mag-celebrate, anak? Pangga. Kay ba biya ka nga nagkautang-utang pa ko tungkol sa pagkamatay ni Papa. Pero sige lang, sabay lang ta mag-date ha. Unya, magunsa man ta? Magtanga lang ta dito. Pangga, sabta sagod ko. Unsa di akong gibuhat, Clyde? Di ba nagsige naman akong sabot nimo? Pila ka tuig nga nagsige kog sabot nimo. Nagpaabot ko kung kanus ka mamawi nako. Abi na kung nakasabot ka sa sitwasyon. Nakasabot man ko. Pero hangtod kanus ako magpaabot, Clyde. Ha? Kanus Sige lang. Aso, sige lang, sige lang. Magpasalig kasad ka? Ay na lang. May pagundangon ta ni Clyde. Oh. Sikusikla ko sa kung oras nimo. Usa? Makigbuwag ka na ko tungod lang ani? Oo! Dili na ko. Buwag na ta. Oh, di na. Recorded by X Thunder Gaming. Mga daan pa dyan lagi ko, makigbuwag siya nimo. Paita din yung pobre tabay ta. Bisa kung sa'yo lang na nato kamahal ang tao bay, pero di nato mapugngan. Wa tay katungod nga mupugong kay di nato mahatag ang ilang gusto. O lagi, muna sakit ka matuoran do. Nga pa ni mo no. Padayon siyang kamot. Ibaw ko nga, magbunga rin unya ng tanan. Bay, mular ka kog lain nasod. Ha? Adto ko magsugod og balik. Oh, by Clyde. Kumusta man ka diha sa Hong Kong, nak? Ay, tagsaraman kaayo kang madawang ko, eh. Nabisi lang gyud ko, ma. Trabaho biya may akong giaridre. Maong girot gid ako ang tanan akong oras trabaho. Tagsan kay ko makakupot og akong cellphone gud. Maudi ay. Kung mauna, sa ato pa, wa kay abli-abli sa imong Facebook? Oo, ma. Wala gyud ko'y oras ana, ma. Uy, wa di kay kalibutan nga naminyo na si Dina. Mao ba? Oo. Og natuman gid ang iyang pangandoy. Ay, dato man kayo iyang naminyo, anak. Maayo kung mauna, ma. Kay kalimtan naman sa doon ako siya, ma. Dugay na kung naka-move on niya. Nak, kung andam na unya ka, uli na yung taon diri sa ato. Gimingaw na mi nga, makauban ka na mo balik na. Ay, kabala ka, ma. Kung makatigom-tigom na ko, ma, muli na gyud unya ako diha sa ato. Ay, salamat kay nauli na ka, nak. Nakoy mga pasalubong ninyo, ma. Ay, unya na. Ay, mugakos ako nimo kay hasta gimingaw. Nagyud kaayo ko nimo taon. Mama. Ma, kuanday. Di ra ba ko diri sa atong probinsya mo stay? Ha? Uy, asa man di ay ka? Ato ko sa syudad, ma. Di ba naman ko yung gipanegosyo ni Dong John dito? Mag-open ako og physical store dito, ma. Ay, sige nak. Bisitaho na lang unya ka na mo dito inig opening nimo. Oh, kaon lang mo di ha. Kaon lang mo. Kinsa man ning nanawag? Hello? Clyde, nakaila pa ka na ako? Oh. Ganong di igod? Di na? Opening man sa imong store karon, di ba? Pwede ko mo, ana, magstorya ta? Ayun na lang. Dagang kay tao din eh. Magkita lang ta, human ako din eh. Nganong nakikita man ka nako? Kay gusto lang kong mga musta nimo. Okay ra ko. Naibaw ba imong bana nga nakikita ka nako ron? Wa, uy. Di na. Gusto lang ko makakita ko na unsa nakakaroon. Okay ra ko. Okay ra gid kay ko.
Maong please lang, uli na sa inyo. Basig unsay hunaw-naon sa imong bana. Di ko gusto samok din na. Di ko gusto gubot. Clyde. Kid Samar, busy ra ba ka? Ay, kadiyot lang. Busy harapan ako. Oh, di na? Clyde, tabagi ko. Nga naman, unsa may problema ha? Dili na ko gusto mo uli sa amo. Daghan kikog bunog sa akong bana. Sa? Nga naman, naibaw, naibaw ba siya nga nakita ta? Dili. Dugay na siyang managbal na ako. Bago pa lang may kikasal. Please, tabagi ko. Dili lang una ko ni mo, babe. Please. Naunsa gud in taon ka. Basig ikaw mo'y kontrahan sa bana, ana, ha? Mao lagi ma. Pila na ni sa kaadlaw din eh. Uy, klaruhan na siguro si plano niya, Clyde. Basig maamong pahinoon ka ng iyang kabuang. Salamat kayo sa pag-atiman ako, ha? Wakoy choice. Di sa ti ka pwede masagdan, di na. Salamat kid kaayo. Wa pa gid ka mausap. Mahal pagyapon ko nimo. Ha? Nahibaw kong gibuhat ni nimo kay wa pa ka maka-move on ako. Abi nimo. Mahal pagyapon ti ka. No. Ikaw pagyapon ako hangtod karon. Di na. Clyde, magtaban ta. Magpalayo ta sa kumbana. Naman ko yung mga hinipos nga kwarta. Igo na ni para magsugod na kita rin duha. Di na nasayop ka. Nitabang ko nimo. Eh di nakalaing tao para nako. Pero wa na ta. Minyo na ka. O wa na ko'y planong makibalik nimo. Clyde. Sorry. Pero mas deserve na ko ang babae nga makadawat nako bisag walang wala ko. Kanang di ubiyaan. Sorry, Dina. Clyde. Hindi na kita mahal. Yan sa hangin. Sa tinuod lang, mahal pa na ko si Dina. Pero, giatagan sad na ako bili ang akong kaugalingon. Naibaw ko nga maabot raon niya ang gustong babae para nako. Nga sa kasakit o kalipay, YBI. Dininalang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, Arimin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Clyde nga tagatayud konsolasyon Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, hindi na kita mahal. Arimin! Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Santa Maria Davao Occidental nga tumatatampo nagdasingan nga Lovely. Ha? Makigbuwag na ka na ako? O, Lovely. Buwag na ta. Nakasabray ko ni mo, Gio, nga imo mang kubuwagan. Wa makisa na ko, Lovely. Unya nga nang imo mang kubuwagan. Gusto lang ko nga mag-focus ng pagskwela. Mao nga sorry kayo nga makigbuwag ko nimo. Hilaot nga makasabot ka na ako. Okay raw eh. Wala problema. Bisag buwag na ta. Friend lagi hapon ta, ha? Oo ba? Buwag na day mo atong Gio. Nga permi man itong maghatod-hatod ni mo. O, Nay.
Unya, wa ka sakit eh. Okay raman ay. Kay maayo raman sa nga mong panagbuwag. Hinuon, bata pa man sad ka. Ang maayo gani unta ni mong buhaton, focus lagi unta kasi mong pag-eskwela. Ayaw saan ang uyab-uyab. Mao ginay mahitabo, nay. Mo-focus ako sa akong pag-eskwela, nay. Nay, ato na ko ha. Naanang motor nga ako sakyan, niabot na. Ang imong baon, basig ba piani mo? Hindi na sa kong bag, nay. Ato na ko, nay. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Day, Lavi, nadugay lagi ka. Dugay king naabot ang akong sundo, day, uy. Mao di ay. Day, nakoy ask ni mo ba? Unsa man na, day? Tinuod, day nga, buwag na mo ni Gio? O, day, Joy. Uy, ang ano man? Dili sa ganahan nga may istorbo sa siyang pag-eskwela, day. Unya, wa ka sakiti, day, nga nagbuwag mo. Okay raman, day. Mayo raman sad ko na nga mong panagbuwag. Sige lang, day. Kinaon niya ko ireto ni mo. Ha? Ay, salamat. Ang managid taon ko sa akong gibuhat. Assignment. Makatuog na gid ko. Uy, si Joy maning nanawag. Sakit tuyo, ani ay. Hello, day. Dili ka busy? Dili man, day. Paingon naman gani ko matog. Unya na katug, uy. Nga naman? Katong kung giingon ni mo ba, nga akong igaagaw, nga akong ireto ni mo. Kinsa man ko na igagawa ni mo ba? Kuan, day. Dennis iyang name. Ako siyang patsato ni mo, ha? Unya, ipa-adli ka at magkaila mo. Ikaw, bahala ka. Di any friend request na ko nga Dennis ang name. Mauna tingali ni igagaw ni Joy. Ako ni confirm, bi. Kumusta? Okay na. Ikaw tong girito ni Joy na ko? Kagwapa ang dini mo, lovely. Kagwapo ining tawhana, uy. Dili pa ka ko ilaron lang ini. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, wanambot ka mutingog diha, lovely. Akoan, may gihuna-huna lang ko. Okay ra nimo nga magigamiga ko nimo, love? Okay ra, uy. Unya, kumusta naman mo sa kig-agaw, day? Gwapo man po kaayo may agaw day, uy. Parison ka ayaw mo, day, uy. Kay gwapa man sad ka. Ikaw, gid day. Ha? Magkikita ka na ako? Oh, lovely. Gusto ko nga makakita nimo sa personal. Kung gusto ko nga, buwan na sa inyo dapit. Sige. Ari lang. I love you, lovely. Dennis. Sa una pa unta nina akong isulti nimo. Katong sige tag video call ba, nga lovely ka. Onya, nga nung wa man na nimo isulti na ako. Gusto mo gud nako nga personal na ko isulti nimo nga lovely ka. Lovely. May chance ka ko nimo. Matugan lang ko nimo tinuod, ha. Ganahan sa ko nimo, Dennis. Ha? Kumaw na. Kita na? Oh, Dennis. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, lovely nga. Imo na kong gisugot. Mao ba? Payab na di mo sa kig-agaw, day?
O, day. Lipoy kay ko, day, nga nagkauyab sa ko'y gagaw. Ha? Nga naman, day? Kay ganahan man ko nga kamo gina magkatayon. Kay parehas man mo nga mga hitsuraan. Ikaw, gyud, day. Dennis, ngano nakikpanuroy man kanako din ni Daplin sa dagat? Naamod ko isulti ni mo. Unsa man na? Basin og malaing gina ko ba? Unsa lagi na? Sulti na. Lovely, mubalhin ako sa eskwela. Ha? Mao na, love. Asa man sa kamaskwela? Gusto nilang mama ug papa nga adto ko sa malungon mo eskwela. Uy, palayo na gud nimo. Lagi, mao bitaw nananghid ko nimo kay dugay na kita makita ini. Kay mabisi naman ko sa kong pag-eskwela. Sige lang. Tawagin lang unya ko kung may time ka. Oh, love. Amping ba din niya? Basi mong uyab kaglain kung malayo na ko nimo. Dili na mahitabo, uy. Ikaw, pag amping sa dito, ayaw pang itaglain, ha? Mangitagid kaglain nga. Gwapa kining akong uyab. Bantay bitaw, ha? O lagi, promise na ako nimo. Pag-aksas ako nimo, eh. Kay dugay pa tayo ni magkita. Mingawan ko nimo, love. Ako sad. Mingawon ko nimo, Dennis. I love you, lovely. I love you too, Dennis. Maudi ay nga gool kinang naong nimo. Kinalayo na day sigaw Dennis nimo. Maulagi dayo, uy. Sige lang day, uy. Agonta-agonta lang sa agod. Kay humaniyag eskwela, may kita naman sa mag-usab. Kumusta naman ka diha? Niya, busy ka sa pag-eskwela, eh. Wa kami ngawan ako? Gibingaw, eh. Pero, agwanta lang. Lovely, manawala ko niya ko nimo, ha? Kung hindi na ako busy. Oh. Bye-bye na. Naunsa naman ni Dennis? Dili naman mo-reply sa akong mga chat. Akong tawagan, Bi. Sa butas yung panawag, eh. Nahibuong ragadi ko kung nga di na ka mo-reply sa akong mga message ni mo. Busy lagi kay ko. Di pa ka makasabot. Dennis! Ikaw na lagi masabot, anak, day. Kay college na pa imong uyab. Maulagi dayo, eh. Saon? Dili magid malikayan nga mingawon kong Dennis good. So, wala lang na siya tawag, day. Kanang way klase ba? Aram hatagan kaniya og time. Kabiin na. Suwayan na pagtawag si Dennis, B. Kaya basig free na siya rong orasa. Oh. Di man chat si Dennis na ako. Magbuwag na ta, lovely. Dili na nako kaya nga magpakaroon ingno nimo. Naanak ko'y laing uyaba. Sorry kaayo. Ug salamat sa mga buwan nga nagkauban ta. Ang pingi imong ko kalingon. Naunsa ka? Nahanay lang yung uyab si Dennis, Nay. Nagsige pa kag pulaw anang tawhana. Unya, dili man ay gihapon mo magtugay. Sakit kayo nga akong dugan, Nay. Ay, niresulta na ka. Kay busalig ka manggod dayon. Kalimti ng tawhana, oy. Og focus imong pag-eskwela. Nay.
Napuwa ko din imong mata, day. Napuling ko, day. Di ko mo tuo, uy. Naghila ka, uy. Day, Joy. Uy, tugaan ni ragod ko. Nagbuwag na day mo ni Agaw Dennis, day. Nganong naibaw man ka? Nagmay day magud og bagong babae si Gaw Dennis, day. Gamayon nga babae niya. Sa eskwelahan niya ang background. Mauna to bago niya uyap, day. Day, sorry ka ayo ha. O ako magtuo nga. Makahimo ba rin pag binuang ni mong akong igagaw? Okay na, day, uy. Maka-move on ra ko, ini. Pilit natin iniwasan kahit busy ko. Ang tinuod, gisakitan ko sa nahitabo namo ni Denise. Kay love kaayo na ako siya. Pero wa ko'y mahimo. Kay dili naman ako ang iyang kalipay. Kanimo, Denise, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa babae nga imong gipuli nako. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Lovely nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga naguluhan, hindi tayo pwede. Hindi tayo po. Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kapit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpambida. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jomari, sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. Only feels much stronger loving RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo regdas sa nga Jomari. Recorded by X Thunder Gaming. Laaya din sa eskwelahan, uy. Lami na kayong iuli. Alright, class. Imo kalimot sa project ha nga i-pass next week. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Oh, uy. Uy. Ano maras di? Yeah. Are you okay? Sakit ang akong... Oo, sir. Jumari, dala si Tia sa clinic. Oh, ako? Madali. Yes, sir. Kaya ni mata ni niya, uy. Lami na kayong iuli. Oh, Tia. Mata na ka? Salamat taon. Kana? Kadiyot sa... malipong pa ko. Kaya, uy, pagdali ba? Biyain na lang ko. Dili na pwede. Kasampat ko sir. Ingon ra ba siya nga, dili ka pwedeng biyaan. Ayaw ka bala ka. Dili ko musumbong ni sir. Pantay ha. Sige, ito na ko.
Yes! Naunsa man tao kanak? Kadi ba ni mo gentleman? Balik ka dito. Pero, nauli naman ko. Balik ka! Ayaw ingana ang babae. Opa. Oh, eh. Wala naman siya din eh. Ay, kabisit na bihan na eh. Magkamong man. Pagkapit-kapoy lang dyan ko pabalik-balik na eh. Jo Marie, kuyog ta. Ha? Asa man? I-treat ka og lunch. Isip bayad na ko sa imong pagtabang nako gahapon. Sama street ha? Salamat sa pagluwas nimo nako ha. Dako kay kog utang kabubuton nimo. Salamat sa imong kaayo, Jo Marie. Anong murag lahi man niya akong kipati? Nakagusto ka ni Tia, bay? Ha? Tanaw na ko murag nakagusto lagi ka niya. Oh. Sultihin siya kung sa gibati ni mo. Kaya hapit na brata mo graduate sa college. Basig mo mahay ka. Bay, Ha? Manguyab ka nako? oh Tia. Please, hatagi kong chance. Dili ka ko nimo pasakitan. Di ko manguyab ni mo kung nagplano pa man day kung mapasakit ni mo. Sige, good. O sige. Sige. Di sagot ako. Kita na. Yes! Recorded by X Thunder Gaming. Paskal, swertihan ni mo ba eh. Butan ba na si Tia? Mo lagi? Pabito nga, nalipay kay ko nga, wako niya lusura bay. Gisugot yung dahil ko niya. Good luck sa inyong relasyon ba eh. Han, monthsary man nato karong Saturday. Mag-dinner ta sa gawas. Ha? Ayaw lang ano eh. Lang dako na kinagasto. Taas kay kwarta kung sa gawas na mga on. Tagsara man sad na good. O gusto mo good na ko nga kada monthsary nato. Lagi tayo mabuhat nga memories. Kastador siya kay kay. Di gyud ka makatigo man ang imong sildo. Jo Marie. Han, na ako'y pangayoon nga pabor ni mo ba? Sa man na? Akong ihatag ni mo ang akong ATM card. Kay kung narimang gud din ako, matintal man ko gasto gud. Maayo ka kay maayo magkamukupot og kwarta. Mas may pa. Hello, ma. Nak, si Papa ni mo. Nga mas papa, ma? Wa na si Papa ni mo, nak. Giatake siya. Unsa? Inom sa og tubig o. Di ko. Han, May mubabiyais ako. Jo Marie. Yan, ibabas Tia ba nga nila agron? Babay. Di pa ko gusto nga mag-uban eh.
Mafeel ako niyang kaluoy rin ako. Mau ba? Oh, Maayo kay nadayon ka. Bay, si Isel akong amiga. Isel akong amigo si Jo Marie. Hi. Nice to meet you. oh, nice to meet you too. Hazel. Han, nalubong na si Papa nimo. Unsa man, ganahan ka mang laag ta? Di ko. Muli lang ko kay matuko. Sige. Nganom ka? Sakit na sa kaya nga akong uhan. Pauli lang sa inyo ka. Para magkapahuway ka. Jo Marie. Cheers! Cheers! Kinsa na? Si Tia. Wa. Barkada na. Ako lang nagpagmo ng ako cellphone. Grabe naman sa Jo Marie. Nagkinahanglan ko ni mo gabi. Magpauban nun ako ni mo sa ospital kaya di grabing kasakit sa kong Pero gipawong ni mo imong cellphone. Sa sabaan ni mo, eh. Abi mo, gikapoy na kay kunin mo, Tia. Gikapoy na kay kunin mo ang arte-arte. Mas may pagmagbuwag ta. Sige. Mas maayo pa tuod nga magbuwag na lang ta. Kay total, bisan og uyab pa ta. Mura man sa dili. Nausab na ka, Jo Marie. Wa na ko makailan nimo. Tia. Unya, tagay? Oo. Tagay tagmayo. Sige! Ano ba na yung kwarta? Sakto. Ang itim din na Tia. Balas. Ako nagkamito na yung kwarta. Jo Marie, anak. Murag, lingaw ra kayo kasi mong kinabuhi ron. Oo, ma. Gusto ko malimot, Papa. Nak, nakasabot ko nga maunay paagi nimo para malimot kasi mong amahan. Pero ayaw intaw kalimti ang mga tao nga tinud-anay nagpangga og nagmahal nimo. Sama ni Thea. Ma. Imong gibuhian si Thea. Og nasaag na gyud ka sa sayop nga dan. Wa na ko makailan nimo, anak. Si Tia. Hello, Tia. Dong Jo Marie, ang mama ni Thea. Tita? Oo, Dong. Operahanan sa si Thea. O delikado ang iyang kahimtang. Pwede pa namang makuha ang ATM sa akong anak. Matod niya na ani mo. Kaya mautoy among ibayad para maoperahan siya. Ha? Tita, pasilo ako. Wani sudang yung card. Ako nagamit. Unsa?
Unsa? Dili. Pasaylo ako, tiya. Pasaylo ako. Still feels like a first. Pagmahay og kauwaw mo'y akong gibati paghibaw na ko nga wanas tiya. Selfish ra kay ko. Ug wa ko ilaing gibasol kundi ang ako ra gyung kaugalingon. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad dining akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga kini Jo Marie nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagalahan, please forgive me. Please forgive me. Ang mga kaagi gibatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ano ba da sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Inayagan City of Naga. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Archie. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, imuha ni para palitog sudan na to. Ay, salamat dong, RG. Ay, kumusta man ang imong pagpamasahero? Okay naman, ma. Nasa gamay nga kita. Sa akong tanaw ni mo, nalingaw raman kas imong pag-drive og motor. Dili na day ka mo skwilag senior high. Uy, muskwila ko mo eh. Nagpa-enroll na ko. Aw, mao ba? Nakalingaw lang ko drive motoron, ma. Kay, wapa mo sa klase. Ay, nga sa ato pa, nag-skwela ni mo, adi na ka maghabal-habal. Aw, maghabal-habal gyapon ko, ma. Kung wala ko klase. Aron, natay palitog sudan ako ba? O, nasa ko ibawon sa eskwelahan. Ah, salamat, nak. Ma, kung mapuhon ba, pukawag ko sa iyo, ha? Nga naman. Sugod na sa klase na ko. Basig malate ko ba? Nala, sige. Pukawon ra ka na kog sayo. Laina ning ni atas bagong eskwelahan eh. Maglibog mo ta kung kinsay atong duulon. Wa pa kaila din eh. Bayo, G! Is that you? Uy! Is that you? May Noel! Is that you pa? Ikaw son eh! Bangag sa ilog. Ikaw man din, ako tao ni, wey. Ang gwapo ni mong iko. Di kami ka din eskwela ba eh? Kay, wa may laing eskwelahan sa senior high. Hindi hiraman. Mausad. Abi ni mo, no? Lipay kay ko, bay. Nga nagkita ta. Ako sabay. Ha? Uy, tarong. Da. Ikaw, gino. Lipay sa kay Kubay. Kay, na ako'y suod din eh. Dali na. Atong pangitaw na itong room. LG. Kanang gwapa, uy. Sige, sabot. Classmate na to. Sige, kuhan ko. Nana tong teacher. Okay, class, everybody.
I am your teacher for the semester. By the way, I'm Chess Ann Pipino, so you can call me Miss Chess Ann, okay? But before we start, please introduce yourself first. Kayo na ba eh? I'm Noel G. Burinaga, 18 years old, from Talisay City. Ikaw na eh. Ako na day. Hello everyone. My name is RJ, 18 years old. Hello everyone, I'm Colleen, 18 years old, taga-Haklupan, Talisay City. Kapahan niya oy. Ay, RG. Naarabo ko yung nabantayan ni mo ganina. Huh? Unsay mong nabantayan ba? Sige kag tutok ni Kulino eh. Takar mo kay. Di mo gud siya nga kung gitutukan gud. Atik-atik pa gina siya eh. Siya man. Naibog ka ni Kulin? Ansa no? Wow, uy! Ibog taon. Bantay bitaw? Asa Miss Bay Noel? Wa pa man maabot. Uy, si Colin din ako. Naglingkod o way kauban. Akong doolan bi aron magka-close me. Hi, Colin. Uy, RJ, hello. Bago di ka ining eskwelahan, ha? Bago pa gyud. Kay gikan man ko sa laing eskwelahan gud. Aw, parehas dita. Nice to meet you, Colin. Nice to meet you too. Recorded by X Thunder Gaming. By the way, come din na. Ako ba? Lagi ko yung nabantayan ni mo eh. Nasad? Oh. Ano sa may nabantayan mo na ako ba? Pero may nagkamalipayon. Yay, nakay-crush no. Kisa mas gano'n yung crush. Sus! Tikatik pa gina siya eh. Na-crush ka ni Kulin. Di ba? Ako? Na-crush ni Kulin? Ang buang diya good. Kay klaro na kayo-kayo. Sang tugan lang good. Bitaw, bay. Tinood ang imong gisulti. Da, tara. Na-crush bitaw ko ni Colin. Hawa? Bawaan ka sa? Pero, mao lagi, bay. Di na ko ipahalata nga na-crush ko niya. Kaya basig, masuko niya sinako. Noon siya man taong ko eh. Puro magkagdi laki, ana. Ha? Pangitag paagi nga makapanguyab ka niya. Hi, Colin. Uy, ikaw man guday na RJ. Dili ka busy? Nga naman unta? Akuan, kanang, ako unta kang librehon ng snack, kung okay lang ni mo. Okay naman. Kadiyot sa aha, kaya ako sa ding humanon akong project ha. Ya, kumusta naman? Nakapanguyab na kang Kulin? Wa pa ba yun? Nagkuyog ba mo ganina nga nag-snacks? Uyog o pag hindi kakapanguyab niya? Di lang sa nato pakalitan, bay. Ako sa anaron. Hoy. Ingon ka na kay isulti na ko. Sulti dayon kay mo pauli na ko. Kuan ka ng... Kuan din ba? Ay nagkalain sa kong isulti ni mo ha. Unsa man din na? Isulti na. Mahadlok nugod ko nga musulti ni mo ini kay... Basig di na unya ko managad ako. Grabe sa danang dili managad uy. Unya. Di ka masuko na ko. Dili lagi. Unsa man din mo isulti na ako. I love you, Colin. Archie. Tinood bitaw. Crush man di ka since first day sa atong class. Sure, uy. Lagi. Huwag ka magbinuang ni mo. Unsa man din imong
Ganahan ako. Lovable mo gud ka. O mas cute ka kung masuko. Atik sad ay. Tinuod nito? May chance ka ko nimo, Colleen? Sorry, Archie ha, pero dili pa ko gusto musud ang butanga gud. Gusto ko nga mahuman-una na ako ang akong pag-eskwela. Sugto lang gud ko. Di bita ko maghasol nimo. Sorry gid kaayo. Dili pa gyud ko musud ang uyab-uyab. Okay ra, Lin. Paabotan ti ka hantod nga mahuman tag eskwela. Dali ara sa panahon ba isa? Walang hibawi nga college na ta. Maugid bay? Nya, kumusta naman muskulin? Mauragyapon bay? Wapagid bay magkauyab? Ha? Wapagid di kanya sugta nga college naman ta? Unya, senior high pa kanya ng uyab? Wa pa lagi bay? Okay na. Palua pa lang. Lin, kamusta naman itong akong giingon nimo? Dili pa gid ka muhunong sa imong tinguha nako, Archie. Di ba niingon mo ko nimo nga andam kong magpaabot? Basin pa di ay. Maluoy na ka na ko ron. Kay college na bita. Maayo tingali nga muhunong na kasi mong tinguha nako, Chi. Ha? Nga naman. Basin ba og masakitan lang unya ka sumaabot. Dili. Di ko mahunong Lin hangtod nga di ko namusugton. Unya, makapaabot ka na ako nga mahuman ko sa college? Bahala na. Paabotin ko ng higayon ha. Archie. Ay, salamat. Kumanagin ko sa kong assignment. Makalingaw lang una kong cellphone, be. Kadiyot. Una ko matug. Unsa man ning niya sa Instagram? May uyab si Colleen. Nganong imo man gibuhat na ko, Colleen? Pasaylo ako, Archie. Abi man ako. Unya na ka mag-uyab-uyab. Kung mo graduate na ka sa college. Ug naghinam-hinam ko nga moabot ng higayon na aron imo na kong sugton. Unya unsa man ni ron? Ako nakita sa Instagram nga naanam di kay uyab. Ganong imo mo kong gibalaon? Wa ko mahigugman nimo, RJ. Friend lagi na akong tanaw nimo. Ug wa nay lain pa. Sa ato pa. Baliwa lang day ang imong giingon nako nga makapaabot ba ko kung mahumantag college. Imo lang di kong gipaasa. Dili ba niingon ko nimo? Nga basin og masakitan lang ka sumaabot? Kaya akong nasuta nga wa gyud ko'y gugma nimo. Akong gusto nga muhunong na kasi mong tinguha nako kay wa ko'y gugma nimo. Pero nagpadayon lang gihapon ka. Tungod kini gugma ko nimo. Og nilaong ko nga kung mahumanag ang college, imo kong sugdon. Sorry, Archie. Gisakit lang pining imong gibuhat ako, Colleen. Sakit kini. Archie. Sige. Ay kabala ka. Di na ko magsamok nimo. Og mao ni ang katapusan akong pag-ikstorya nimo. Hindi mapigil ang Gisakitan ko sa gibuhat ni Colleen ako. Og sukad atong hitabo wa na gid ko mapakita niya. Sa mga karon, nagpadayon pagyapon ko sa akong pag-eskwela. Og dinhi lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Army Man. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kita mga higalan kaagi ni RG nga taga Inayagan City of Naga. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagkulahan Huling Sandali. Kahit sandali. Ang mga kaagi gibahatan no doha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.